ujong-ujong. Puti kamay na rin yung diriya dyan. Tara. Dali ta pre. Siya. Kung sa ta pre. Diri mo itong ordiranan pre no. Orderit tingali dito pre. Oh, nawag tarog sa kamik supra. Boss! Boss! Boss, isa ra gud ka mix of rock. Dan yung order, sir. Ito mix of rock. Puti kamay kwajong. Pila ka nini? 230. Ah, unya na lang bayad, marot ni. Oh, sige na. Yan ang bayad. Grabe, maghubog taron jong. Kay mo Wala ganing nga. adlaw nga itong gisabot, diba? Nga mag-inom rata. Libre man tayo, man tayo laing lakaw rong adlaw. Magyud. Shot pre. May ayun sa mix of rock yung way. Putda ba na unsa? Tamis ka ba mo? Na. Maghubog taron mo ni atong banding time. Wala pa masahirong mahitabo. Tama kay dugay na biyan nato ning gisabutan. Karon nato ni tumanon. Mo gani imna na nandira. Oh, tagayi. May kayong mix of rock ba? Walang paskupas ba? Puti kamay. Saan ako to kung kauban? Uy, Pasahero man siguro na. Pasahero dyan na pre ba? Mura. Pre, nakahinumdum ko ba naman di ko'y bayron nung arawan ron? Nya. Kailangan ko mamasahero day ron? Kaning naa mo buday kay bayron nun runjong. Utang ba? 5-6. Nya, Need kay nang og kwarta. ay ignag mamasahero po ka. Kailangan ginako no. O sige, mamasahero sa ta pero ako asa ni pasahero karon? Binuang nonsa naman ka pre ako asa na. Unsa mag-away ta sa pasahero ani ron? Siyempre ako gyud na nakakitaan na ako asa na pre ay. Na ako tingali una pre, ako tingali na pasahero eh. Binuang na imuha pre. Ako asa siguro na pre. Uy, diha ako ana. Ano ani? Sakay na. Asa na dam? Sakay na dam? uya, pero nagulat mo ko sa kong kauban, oy. Nganong magulat man ka, busig malit ka ba? Kulang mo gud akong pamasahe gud ba? Kulang. Kanang pilam day mong kwarta diha? 12 ya. 12. Kanang G samplite nya standard ako magpadungag kog 5. Kansi ko pero sige suklan ko ng 12 nimo gang. Sure ya? Mustorya bre kog di ko sigurado. Safety kay kung masakay dira ya. Nganong dili man? Isa ra mo gud na yung side mirror. Putik ka mayon sa manay nani. Wapo mong gyapon. Hinoon, sige ya, masakay na lang ko. Puti kamay. Di ko masugot ng nani ay. Tanawon na nato kin sasakyan ani ron. Sup. Asa din na gang? Sa kanto cruising call. Kanto crossing. Pila di hatag nimo gang? 12 ra. ya. 12 ra gani hatagan na pre. Kansi pa kog 3 bro. Suklan ka po nako. Ay napangilog da pre. Dusi. Suklan ka Jis gang. Jeez, ya, sure? Sure, oy kay karandos manggod nimo. Savings nimo na. Kay palit nimo nag-snowbear kay basin ludon gusto tong biyahe. Nakatipid ko call no. Unsa pa bisan pag kompyuto nimo na. Samukan bataan ni. Sige call, masakay ko sa imo ha. Ha? Tara. Siha lang ko masakay call kay makatipid kog dos ba. Naunsa. Unya, Bim, ato sa kubik, kay mamasahero sa ko ha. Masero na ka? Para makapaguli na ko unya, makapalit ko crispy soda na to. Sige, say pag-amping ha. Love you. Love you. Camping ini drive. Uy, na'y pasahero. Nagminanyak na po ni katawan ng amaw ay. Uy. Si pare. Klasgaw na po diri oh. Chupag parking ay. Asa din na di ay? Kamay apil-apil diri pre amuan ani. Asa din na, ma'am? Kanto cruising kuya. Kanto crossing? Uy, pila ihatag niyo mo dito, ma'am? 12. Awa, 12.
12 na ha. Oh. Standard na ako, mangayo kog 5, dungagan ako 5, pero gusuklan ako 12, bisag kansi kog 3. Ay, igna, giapas na gina ako nag-G's, pre. Bisig G's mo pa na, imong- giapas na ako nag-G's. Jis daw iyang hatag si mo ha? Kuya. Jis, 12. Ano na lang, sakuan na lang kasakay. Pila man pangayo ni mo ya? Ilahat, 12. Jis, Jeez. sako mo hatag kag Jis. Oh, sus pareha. Rum day ta G's, rum day kapon ka diri lang sa kasakugang. Jis lagi, pero bayaran niya na 2 gives. Kininsinas. Sa to pa, ang ihatag nimo sa kuha karon 5. Pagkasunod na pod 15 days, 5. Game ka na. Pwes kayo Game ya. ka. Game. O sige, dito na sakay sa akong motor. Sige. O sige. Dire na ko maagis tunga niyo mga pre ha. Ali, dire ta sakay. At chupa ni mo parking ya eh. Ah, syempre ana, mana para makadagit kag daghang pasahero. Ah, Ano di ay na? ana na. Puti ka may di ko musugot na maalasan ko ani. Ali, sakay. Taysa. Sa, Ani na lang miga. sa man na jong. Sa ning bataan ni nga. Ay, nagkalam. Sa kuha naman nin sakay ng pasahero. Ay, 2 nagkalam. gives na oh. 2 gives. Ay nagkalampag ya, kay na ako sa yay upper. Offer? Upper pasakyon ti ka nga libre. Uy, say mo na lang kumusta kaya. Iwasa sa mga upir ni Marjong eh. Pero Pero, ihatag di mo sa kuha imong cellphone number. ay, say mo na lang kumusta kaya. Cowards. Tanawa. Mo ni ako listahan sa akong mga cellphone number. Listahin mo ang cellphone number diri kang. Sige. Unya sugod karon na, bibi na tong tawagan. Yawa na ba na eh. Oh, sige, pwes kayo. Ano unsa pa? Tiksi lang ko magpasundo na gabi ha. Sure. Pagkamanyak ng yun yung bataan ni. Tawagan sa dako gusto bibi bi. Sige, B. No naraman din na. Tara tabi. Unya to sa may pre ha. Lugawa, ang nagyap tambaan pa oh. 2 gives sa munda to. Unya ka nang pre ako sa pasahero ro na. Kita kids, ali diri. Sakay di. Ya, pasti sa mi. Gunit bi. Unsa naman kaway mo ra magka-other? Babaero kayo ba? Muna ni kabayad siyang arawan. Nya pre, pasis ako. Pareram tani na isahan.